salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayan ikaw. Si Juan mingong kang Hesus, pagtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato. Gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi, kay walay tao maghimog milagro sa akong ngalan, nga makasultik daotan, bahin kanako. Kayang dili batok kanato, dapig kanato. Timan ininyo kini, ang painom kaninyog tubig, kay kamo iya nako, makadawat gayud o ganti. Kung may tungod ni mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan ug usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa kun usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mayadto ka sa impierno ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang usa mo katiil mo'y makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo ang mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil, kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impierno. Ug kung ang usa mo ka mata mo'y makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa harian sa Dios nga usaray mata, kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impierno. Dito dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag pag-usab, mga higugma ko, mga kaigsunan. Good morning. Kumusta mong tanan, may igsuon? Kaluoy si Ginoo, okay pa. God is good. All the time. Atong i-greet atong mga tapat, may igsuon, og happy Sunday. Happy Sunday natong tanan, at least karong Sunday, every Sunday, we are being reminded to be happy. Amen. Pagpaka nato migsuon ang atong patron o ang atong Ginoo. Nakunutoy usa ka higayon mga igsuon nga dunay gihimo nga conference ang tanang parte sa atong lawas. Nagmeeting sila. Ang ilang gisgutan, kung kinsa gyud sa parte sa atong lawas ang pinaka-importante. Ingon dayon tong ulo nga, mga kapatid, brothers and sisters, ako gyud pinaka-importante sa tanan ninyo. Kaya ako gyud naa sa taas. No? Naanak ko ang sulod sa akong ulo na ang utok. Unya mo ni ang maghuna-huna, magplano unsay panginabuhian sa tao. Ako mo'y maghuna-huna sa tanan. So ako gyud labaw, importante ko sa tanan. Ingon pud tong kasing-kasing, yama-yama ra makang uluha ka. Ug di ko mo pangsyon, mapitik, mabuhi day ka, mapatay ng tao. Ingon pud tong kamot, pataka ra mo kasing-kasing, oy. Kung dili ko manginabuhi, kung dili ko mukuha sa pagkaon, aron nga naay makaon, mapatay gihapon, patay ang patay kang kasing-kasing. Ingon po tong baba. Agyama-yama ran bang kamuta kay
Kung kanang imong gipaslak sa akong baba, kung di po na nako usap-usapon, kung di nako na inganga, naaday pagkaon nga makaon tao. Patay gihapon ka. Sus, grabe gyud lang panaglalis. Sus, naaray usang naghilom-hilom, minsan nga panghilom ramong tanan oy. Kamo ba sige ra mo palabaw diha. Ako, kung di ko pangsyon, kung di na ako i-ablin ng akong putipot, kung di ko malibang, mabaho mong tanan. Suswa sila katingog kay. Naglilom-hilom ang lubot mo igsoon ni. Di bitaw i-abres lubot nga mabaho ta, madako ni atong tiyan, matikiyo mo sa tiyan, di ba? Kung di kalibang, di ba? Patay. Ang di kautot, di pa oy. Grabe siya patay. Pero di ko na kautot, brag na ay problema ko sa atong kuan, internal organs. Anyway, moral lesson sa istorya migsoon, mas nindot yun ng inclusive ta. Inclusivity is better than exclusivity. Kana bitaw maghuna-huna ra ta sa atong kaugalingon, tanaw nato kita ray importante, tanaw nato kita ray maayo, unya ato nang i-disregard ng uban. Kay kita ra gyud pinaka-importante, dili na siya maayo nga mentalidad mga igsoon. Ug mao ni atong nadungog sa atong mga pagbasa. Sa atong unang pagbasa, atong nadunggan nga diha toy ni duol ni Moises, yung nga among gibadlong tong dahi uban dito nga nanagna. Among gibadlong kay dili man to sila nato kauban. Unsa ingon ni Moises? Sa nga pagkanindot unta kung managna ang tanan, ayaw ninyo sila badlunga. Kay pagkanindot sa ilang gihimo tungod kay gasa kana gikan sa Espiritu Santo, gikan kana sa Ginoo, ayaw kana sila badlunga. Kay grasya kana gikan sa Ginoo ang ilang pagpanagna. Mo say atong nadungog sa ating ebanghelyo. Sa dihang miduol si San Juan ngadto kang Hesus, minsan magtutudlo. Dunay mga tao nga nagpaggawas o yawa, ilang gihinginlan ang mga yawa. Pero dili man nato kauban amo silang gibadlong, kay dili man nato sila kauban. Kung ingon si Ginoo, ayaw ninyo sila didi. Kaya dili bato kanato, dapig kanato. Walay tao makahimo siya sa pagpahawa sa daotang espiritu kundo na say batok nga gisulti kanako. Mao nga atong makita may suon mapalandungan nga mas nindot o mas ang punto sa Ginoo, mga nindot, it's better to be inclusive than being exclusive. Pamanggani mga igsoon nga ato nang nindot nga pamalandungan tungod kay usahay naasab na sa atong tagsa-tagsa ka mga mentalidad. Ang pagmahal sa pamilya, nindot man siya. It's good to love our own families. Pero kung ang ato rasang gitanaw, ang ato ragyod nga kabulahanan sa atong pamilya, dili na ta maghuna-huna pod sa uban. Dili ta mugubian or horizons. Dili na sad na siya maayo may igsoon. Ngano man? Kung sa may nahitabo niya itong permerong pagpanghatag sa mga ayuda. Pag buto nining COVID, diha man to yung mga pag-ayuda nga gipahimo ang gobyerno. Kung sa may nahitabo, perting daghanang ng complain. Nganong kami wa man may maapil? Naglisod man sad mi. Kinsa may nangatagaan, kadtong mga parente, mga dughan sa mga leader sa barangay. Tinuod dili. Tinuod lagi. Mao na. Kaya ang gihuna-huna, gisiguro raman sad ang iyang pamilya. Iyang kaugalingong mga kaparentihan. Unya, naa pa may mas nanginahanglan sa iyang mga parente kaysa uban.
Mas kapos mo naglisod pa man tong uban kaysa iyang kaugalingong kaparentihan. Sumunay nahitabo kung ang atong hunahunaon ato ra gyud pirming kabulahanan sa atong mga kaliwatan, kabulahanan sa atong kaugalingong pamilya. Mamangani nga kadtong nag-eskwela ko sa formators course migsuon, natoy nag-ingon nga sus delikado ra ba nang diha sa abroad, sa Australia man ko to gipa-eskwela kay kuan ra ba naara pa'y pagka murag superior mentality kanang mga tao diha. So medyo nahadlok na ko yung ko basig dili ko mahimutang dito no, kay basig na apay pagka-racist ba. Mo ko itong nahadlok in taon ko, rin pag-abot na ko dito. Sususwar ba ko yung mga parente din? Hinao ko yung mga kaubang MSC, pero dili man Pilipino, Australiano. Nga one time, nangita ko sa akong bus, kay gikan sa aming eskwelahan, musakay pa kog duha ka bus, para makabalik ko sa among monastery, dito sa Sydney. Kunya, nagkalibog naman ko asa mo kumanguha na niya. Sige kog tanaw asa mo gini mga baswa man diri gibutang. Unya diha toy Australian nga niagi. Australian nga babae. Siguro ang edad between 50 to 60 years old. Ningon dayon ko, "Excuse me, ma'am. Can I ask a favor from you?" Isa nga, "Yes. What can I do?" Isa nga, "Is this bus? I am taking bus 54. Will this bus pass this way?" Yung siya nga, "Okay, let me see." Ay, tanaw na ito ba? Lagang ipang lista. Yung siya, "Don't worry, darling." Kuy, itawag mo ko niyang darling. Hindi man ko niyang darling yung taon. Ay, "Don't worry, darling. Your bus will pass this way." Ay sus, Ginoo ko. Di man day tinuod nga mga superior mentality ni sila na ay pagka-racist kay gitawag ba gani ko niyang darling, di ba ko niya darling? Sus, mao man day na lang style ito. Bila bang ilang words of endearment ba? Ayaw kaguol, dudong. Kay moagi din he. Murag na bunutang ko, ay di day tinuod. Di day ni sila mga racist. O tinuod, dili yun makaigsuon. Ni-stay ko dito. Wag yun na ako na-feel. Nga gi-lockdown ko because of my color, because of my height, or because of my nationality. Mura ko gidawat nga ila sa nga kauban maigsuon. Nindot kayo nang ma-feel na nana. Lahi sad ang na-experience sa uban. Nakakita ta sa news dito sa Amerika na ay Pilipina nga tiguang senior ni palitra sa grocery store. Gisipa sa usa ka puti. Gikulata. Gidakop, nadakpan ng maong tao. Unsa may rason nga iyang gisipa, iyang gikulata ang senior nga Pilipina. Kay suko siya. Nganong namuyo ang mga Pilipino sa Amerika. Racist mentality, Mingson. Asa man na nagsumikad, tungod kayang hunahuna sa iyang pagkatao nga sayop kayo ang iyang panghunahuna. Gani usa ka krimen man ang racist ka. Hunahuna niya nga sila ray maayo. Dapat sila ray magpuyo diha. Kay mga puti, dapat walay mga Asians nga mupuyo. Wa sila kahibaw. Kung basaho ni mong history sa Amerika, basaho na mong history sa Australia, kinsa may original nga nagpuyo diha? Mga native Indians. Ang nipuyo later on diha, mga gikan, mga immigrants may tao na. Bisan pa tong former president, ang iyang kaliwatan, gikan man taon sa Germany. Unya, perte, dili gustong manood
ang laing mga nasyonalidad mga igsoon. Racist attitude, bunga ka na sa mentalidad nga exclusive, dili open sa tanang mga tao. Mo kanay dili gustong may tabo sa atong Ginoo may igsoon, sa atong simbahan. Mo nga karong panahon na feel na to ni Papa Francisco. The church is really universal para sa tanan. Gani daghan ang nangakugang, daghan nangahimong mga kardinal. For the first time in the history of the church, gikan in taon sa kanang mga lugar nga dili ilado. Gani kaming mga MEC, for the first time in our history, aduna kami gihimo nga usa ka MEC nga kardinal. Kardinal, MEC siya nga usa ka kardinal dito sa Papua New Guinea. Si Cardinal Ribat. Sa una, wa man kana mahitabo, dili man kana kayo ilado. Pero ang gustong mahitabo sa atong Santo Papa, nga isip, simbahan, kinahanglan, we are open to all cultures and all nationalities. Tungod kay ang Ginoo, wala lamang mopili ug usa ka kaliwatan, kundili ang simbahan para kang Kristo, para gayud sa tanan. Amen. Ikaduha nga punto may isuon. In inclusivity, there is unity. And if there is unity, there is peace and harmony. Kung mudawat kita sa tanan, ug dili lang kita maghuna-una para sa tong kaugalingon, adunay tinuod nga panaghiusa, kalinaw, ug panaghigalaay. Nakahinumdum pa mo mga igsoon niya itong sikat kayo nga kanta mga 1980s. We are the world. We are the children. Diba, nisikat mo na mga 1980s tingali? Nakadumdum pa mo? Dumdum pa ta? Ako kadumdum pa mga na. Tungod kay natao ko 1973. Mga sige ko anak kadungog. We are the world. We are the children. Kisa may nanganta na, mga sikat niya itong panahon ng mga superstars. Gani, apil magkanta na sila Michael Jackson. Free ang talent. Wa sila magpabayad. Nganong nag-collaborate man sila tanan niya itong panahon na. Tungod kay dihay, dakong kagutom sa Africa. Famine sa Africa. Daghay mga bata nga mga Africans nangamatay. Grabing kagutom. Mga tunog unite silang tanan. Naghimo silang kanta. Nanganta ang mga sikat nga mga singers nga itong panahon na. Nag-collaborate silang tanan. Ugnaan ng We Are the World. Dako kay itong pundo nga nalikom nila. Nakuha. Ilang gidonate dito sa Africa. Mao nga naluwas ang daghang kayo mga batang mga Afrikano. Anong nahitabo man ito may igsoon? Tungod kay nindot kayo ang mentalidad, na? Di ba naatay kitang tanan, doon natay tulubaghon sa usag-usa. Di ba na ganay kanta? Kitang tanan, doon ay tulubagon sa usag-usa. Di ba na ato man ang kantahon, permi? In other words, kitang tanan day may igsoon, doon na tayo tulubagon sa usag-usa. Ang kalisod sa lagyo, labi na karong panahon ng nanay social media, mahibaw dayon ta. Ang kalisod dito sa ubang partis kalibutan, aduna tay tulubagon tungod kay pwede kitang magkatabang sa usag-usag. Pamanggani nga nindot kayo unta karong panahon na, karong panahon sa pandemya, pero naa naman to'y gibalita nga ang group
of G7 richest country. Mag-donate kuno sila og 1 billion vaccines. Pfizer ilang i-donate. Burag until December, ang US mag-donate siya 500 million vaccines nga Pfizer. Ang EU mo-donate sila 500 million vaccines. Ila ka nang itabang sa mga poorest countries all throughout the world. Pagkanindot kung inana nga mentalidad, ngano man, tungod kay bisang pagwa na sila COVID dito sa ilang lugar. Unya sa ubang lugar na apa, dili gihapon nato masulbad kining tanan. Kay magtinakdanay ramang gihapon parihas. Pero kung dunay pagtinabangay, tan-aw nimo ang kung maapektuhan sa usa ka lugar affected ang tibuok kalibutan, mga mas maayo ang magtinabangay. Inclusive mentality, mga igsoon. Kung atong pangayoon, atong pagpadayon natong santos nga misa, mga igsoon. Ang atong paghigugma sa atong kaugalingon, sa atong tagsa-tagsa kang mga pamilya, hinaot nga modagayday kana sa atong mga kasilinganan, sa atong komunidad. Tungod kay kitang tanan, sigun palagi sa kanta, doon na kita'y tulubagon sa usag-usa. Ikaduha, maningkamo sa pita, tungod kay ang kasalanan sa usa, gani ang sala sa usa ka parte sa atong lawas, pagkaapekto sa atong tibuok nga kaluwasan. The sin of one affects all. Kung ato sa diampo, atong tagsa-tagsa ka makaugalingon, may nasabunta, na kanunay kita nga mulantaw, tanaw sa panginahanglan sa uban. Amen? Hinaot pa unta. Panindog tanan migsuon, o ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Diyos nga mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanampun sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katlukad daw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Santa Iglesia Katolika, sa paambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon nga atong nagtudlo kanato nga pagkasumusunod nagkahulugan ug pagsalikway sa tinubdan sa mga dautan. Nga atong nga pagampo karon atong ihaladuban paghimog sakripisyo aron pagsunod sa Ginoo ug maingong kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa balaang katawhan sa Dios, nga manlimbasog sa pagsalikway sa tanang dautan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod, diin ang mga Kristohanon nagantos tungod sa ilang pagtuo, nga ang grasya sa Dios mulamdag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang kalihukan, ilabi na sa mga parokya
ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, ug Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makaangko na nila ang pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Pudya sa kahilom, sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, ato si padangas na itong amahan, atong tagsa-tagsa ka mga pangamuyo. Amahan sa among nunubos, kini mapagampo nga mong gidala sa imong tubangan. Nagpadayag sa among pagtuod sa imong anak, nga nagpaubos sa iyang kaugalingon sa pagpakamatay sa krus alang kanimo. Alang kanamo. Ug nabanhaw pag-usab aron mahimong among Ginoo nga mamayaon, nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.